May buntag mga bata! Nalingaw ba kamo sa inyong ikaduha nga gibuhat ang inyong name tag? Maayo! Ako sa nalingaw nga nagtanaw sa inyong nindot kaayo nga mga name tag. Karong adlaw, aduna na sad kitay bag-o nga buhaton. Kay anaa na kita sa atong ikatulo ka adlaw. Andam na ba kamo? Maayo! Apan bago kini nato sugdan, tara, ubanin na po si Teacher Joven. Manayaw na sa kita. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, ang buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, ang buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, lumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, ang buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, gawing lahat, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, gawing lahat, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, ang buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, gawing lahat, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, ang buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, gawing lahat, ha ha ha. Yan! Nalingaw ba kamo mga bata? Maayo! Nalingaw sa bako nga nagtanaw sa inyo ha. Karong adlaw, aduna na sa kitay bagong buhaton. Andam na ba kamo? Maayo! Apan, unsang haan atong buhaton karong adlaw? Mga bata, unsa gani ang atong gusto kaayo sa panahon sa birthday? Tama! Cake! Di ba? Nindot kaayo ang ato ang birthday kung naatay cake diha sa atong lamesa. Karong adlaw, maghimo kita og ato ang cake. Andam ba kamo? Maayo! Tara, sugdan taong paghimo sa atong cake. Apan bago kini nato sugdan, unsa ang mga butang na atong paga-andamon o paga-gamiton. Ani ang ato ang gamit sa paghimo sa atong cake. Ana ang clay, stick or kaya straw, cardboard or atong hulmaanan. Sugod na kita sa paghimo sa atong clay. Una, kuhaon nato ang clay ug ato kining masahon sumala sa kung unsa ang ato ang gusto. Ikaduha, atong hulmaon ang ato ang cake sumala sa kung unsa ang inyong gusto nga shape sa inyong cake. Pagkahuman nimo og hulma, pamahimo na kini nimo nga dekorasyonan sumala sa kung unsa ang imong gusto nga dekorasyon sa imong cake. Pagkahuman nimo og dekorasyon sa imong cake, mamahimo na kini nimong butangan og kandila. Gamit ang imong stick or straw, pwede kini nimong hulmaon sama sa usa ka kandila ug imo kining ibutang ibabaw sa imong cake haron mas mahimong nindot ang imuhang nawong sa imong cake. O diba, nindot na kaayo ang mulagway sa ato ang cake. Nalingaw ba kamo sa paghimo sa inyong cake mga bata? Maayo! Ako excited nga makita ang inyong mga manindot nga cake.
Karon diha sa inyong module, kung makita nimo sa ikatulo ka adlaw, imong idibuho or i-drawing ang imong edad. Sa ibabaw sa cake, ug imong kining dekorasyonan sama niini. Pagkahuman, sa sunod nga pahina, atong kuluran ang imong bulan nga natawhan, adlaw, ug ang tuig. Nakuha ba mga bata? Maayo! Nalingaw ba kamo karong adlaw? Maayo! Ako usab nalingaw. Ako excited nga makita ang inyong mga output. Sa makan adto, isend ni mama o ni papa ang inyong mga output diha sa ako ang Facebook account. Dira na human ang ato ikatulo ka adlaw. Magkita-kita na sa kita sa atong sunod nga puluhaton sa ikaupat nga adlaw. Karong adlaw, may una po si Teacher Joven. Bye-bye! Kung malipayo na po nga makita ka, God bless us all!